gugma na siya sa rabo. Thank you, my friend. Nganong manjud ka, nganong nisod pa, man kas kinabuhi na kuyaya. Nanam siguro diri. Ay sa prebe. Tungod sa mga diri. Dili nagatambay sila miyang. Diri nagatambay tong Arabo nga ikasal kami yang. Permintira na mo sila makitaan rin nga nagtambay. Tambay. Oo pre. Unsa po sila? Dili sila gadit-dit sila diri ma. Unsang adlaw ron? Lunes. Lunes. Timing cool kay diri gito magstambay tong Arabo. Ayay kagaw. Pildi may kagdayuhan. Gani bisoy mo gudto. Usa pod na pod say kwarta. Napod. Napod ti Mustang. Uy siguro katong sakyanon Mustang to. Una-una agaw, si Miyang. Tindira ko mo sa una. Ya ikaw, alanganin kagagnam, ya wa pa di kwarta. Tara ka. Ikaw pod ay pud na nang agaw nimo. Sakit ka mga istorya ba? Sorry gaw. Sige lang, kaya rin ako ni. Mo na ingon niyo Mustang. Maugro na gaw. Ay mauna. Mao na muna Arabo na akong giingon. Tanawa pa dili lagi na mga to. Dita dabita pa dito mahiringan. Diri ka lingkod pre. Lakaw daw. Ay alam mo pa lata. Palita mahiringan sa Arabo. Abot na ta ma'am, sir. Inaog na. Inaog pre. Thank you my friend. Inaog na. Inaog na. Taas ang tiloy. Amang ka. Ano ka gaw? Kung kaya lagi. Sige yaga. Ay, kaya ba? Ulaw kayo sa kong kagalingon ba? Na ka diri. Ano tawo? Kina ko kaya lagi. Dong yung plate dong. Hala, nalimtan. Ay, anagaw. Sakit niya kong dugan. Ay surrender. Hala tayo, sulit tayo. Salamat. Sige tayo, ito sa ako. Surrender ko gaw. Timan. Pagkaligoon ba? Gaw. Pagkaligoon. Timan Saan gaw. ka? Ig-agaw ming miyang. Kaya ka nang ipalakas. Gugma na siya sa rabo. Di man niya basta-basta ba sinahibog na siya sa kwarta. Ay, kunyo pugsa lagi. Ang dami mo tabang sa imo gaw. Di na to pugso ng tao nga wanay gusto tuwa. Sayop na ko ni gaw. Sayop na ko ni. Sayop gina ko ni gaw. Naunsa man kagaw? Wala man kay sayop gaw. Kabalo ka sa mga kagalingon, wala sayop sa inyong duha. Kaya ra na tabangan ka namo. Namoy kaagi gaw, pwede niyo nabalikan ninyo nakaraan. Kisoy kayo rabo. Layo ra kay ko. Importante daghang kag lamang. Unsay lamang niya? Lamang kag tiil. Lamang kag tiil. Oh. Taas. At least yan ay kwarta ikaw wala. Pwede ito ni mga gitog basketball kay mubo kay to footwork. Gani Taas na. Kataas na. nag-awar ko ng tila na oh. Natiniil mo ganina. Sa kataas na. Di na ganahan magsinilas. Imani pre, atong ingon nila nga kwartahan. Ngano nagputput man to siya be. Mao gani. Nagkwartahan pa na waunta nang sakit putput. Mao gyud. Ang gitulog sumbagay. Sigaw. Ako unan. Ay si karagaraja. Sip on ha. Ako muna gaw. Dili. Di man ang paraan magiging bagay. Pangitaan na to paraan nga muhawa ng Arabo para maistoryahon nimo si Miyang. Lanuha to na. Talungan na to na. Tama na yung desisyon. Nya pre, nagkasinabot to sa tong plano. Oo pre. Gaw, Sabta na gaw. tabangan ko si pare. Ang dami Ikaw. mong tabang pre. Pre, timan ni pre ha. Kumudul ka ni may lamiyang, yang Arabong sunod sa mua, ikaw ni bahala, mistura ni Miyang. Unya ako'y bahala sa Arabo. Sige pre. Nya, J, G. G. tara. Ano lang mo? Dili man ko kalimot sa atong mga kaagi permi ko mahimuot, yeah. Pangita sa imong halok, kung mabalik pa sa una kito pa unta karon. Go? Abot lagi mo diri, go. O gaw, nakita mo ka namod sa unahan. Nya, gusto na mo may laylay mong bana puhon gaw. Kaya ako po ng himadlan. Ugyang. O gusto mo lang makadulag pasibula. Yes, let's go. Gaw, balik ka na mo ni, nagumagdulag basketball. Sige, go. Hindi magdulag basketball ba? Taas ka ng footwork. Nya pre, Amo na bala na. kami ni bahala ni. Sige gaw. Ako'y bahala ni. Nya, ikaw ni bahala ni Miyang. Sige pre. Good luck. Kami. Pangita sa imong halok, kung mabalik pa sa una kito pa unta karon. Daghan ko pangutan na kung ano ni biyaka. Abi ba na kung adili na ni mo makaya. Mawala Jong? ko sa imo. Miyang. Ngayon karon pa makan makita sa kuang. Ibiyaan ako ni mo kalit sa una. Daghang kay panahon nga nilabay. Dako kay ako pagmahay.
Hinaot nga mapasaylo ko nimo sa akong mga nabuhat ng sala sa imo. Kabalo ko sala gyud na ako ni. Sayop na akong tanan. Karon pa maging ana, nga ulahin ang tanan. Kabalo ko nga ulahi. Ug kabalo po ko nga nakay arabo nga nahigugmaan. Og dili sa ingon nga nibalik ko. Kay kuhaan ako si karapatan. Nibalik ko para mangayog pasaylo. Mapasaylo tika, pero dili na mabalik pareha sa una. Mahalag dili na mabalik ang pareha sa una. Basta importante nakita og na istorya ta ka. To, kapalit ako tambal. Init na kay si nanay. Wala mo ko palit og tambal. Mahita sa akong kwarta. Biyan sa tika ha. Ngano man jud ka, nganong isod